Hain. Kani? Resibo din eh. Nani na yung reading nila deh. Kung meron nun oy. Mil trace. Meron nun mil trace. Mil trace sila deh. Dapat mahal eh. Dagham tagsuga. Dua ka buok. Oh. Yo. Ga. Abraw niya. Kau ni tuto. Kau ano pa to? Nasa eskulahan na. No, nabilin dito. Wai kailan ka? Isulob na dito niya dito. Hoy. Please be. Please be. Please daddy. Bisa. Bye. Ari kayo. Bye bye Bart. Bye bye be. Ari kayo ay. Yo, what's up? May adlaw sa tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan no. Karon may 11 na ta. Duha na kaadlaw ang nilabay human ang eleksyon no. Karon day kay kuan kayo no. Langas kayo ang Facebook o TikTok no. Ug uban pa mga social media platforms siguro. Daghan og mga negative posts about sa resulta sa atong eleksyon no? Labi na sa karon leading sa pagka presidente no. Lagi ko no kay na ay kuan mga anomalya no o resulta anomalya o mga pagpanikas nga nahitabo sa atong nahitabo nga eleksyon no. Bawat anang issue ako masulti kay ano a piece of advice lang guro sa resulta sa eleksyon. Natay kuan dapat natay acceptance o respect no sa resulta nga nahitabo sa katong niagi nga eleksyon. Una no sa acceptance no. Napildi man ang imuhang gilabanan nga kandidato no, wala man siya kadaog. Siguro dawaton lang nato no nga wala kadaog atong gilabanan nga kandidato kay dili ra man kita may butante diri sa Pilipinas no. Daghan man ta ninyo nya. Kuan man 30 million have spoken no kaagi sa pagbotar silang gilabanan no. So kung kita ray butante guro so nasay ka pwede ta mo reklamo pero daghan man ta yung mga butante dire nya majority man ang nibutar no kang Senator Bongbong Marcos so siyang dawaton nga kuan ang atong gilabanan wala mo daw kung si Bongbong Marcos mo gipili sa majority sa tao dire sa Pilipinas o ikaduha no kay respect no atong irespeto ang resulta sa eleksyon no og dili ta magkuan magsulti nga nay pagpanikas og mga anomalya no kay una atong buhaton no nga irespeto na to kay ang puan lang daan ang mga kahago sa mga tao no nga na kuan effort para lang gid hapsay og kuan walay tikas ang kuan niagi nga pinili ay no ang mga maestra nga sayo kay ni mata no nga adlawon o uban mga maestra nga walay tulog para lang yun nga ang eleksyon nga ang pagdagan sa eleksyon no nga kuan siya kanang reliable o kanang walay pagpanikas nga nitabo no. So ato lang i-appreciate lang effort no itong imbis nga mosigit ingon nga nay pagpanikas itong irespeto sila no kay dili sa siguro nila ibaylo ang ilang trabaho no. Isip usa ka teacher no isip usa ka role model sa society no. So atong ako masulti respeto na to ang mga tao nga nagsakripisyo nga reliable og sakto ang resulta sa katong eleksyon no? Og ano as a Filipino citizen no? As a citizen dire sa atong nasod if nakay patriotism no if you really love the country no kuan ako masulti sa mga no dili ka magbuhat og aksyon no nga mag-cause into chaos no nga makaguba na noon sa or magsinugdanan nganong naay kagubot ang atong nasod no. So kung love gid ni mga Pilipinas kuan na mao siya dawata ug respetuha ang resulta sa eleksyon niya ayo pangita gubot kung nahigugma jud sa Pilipinas no. Instead dawata ang resulta sa eleksyon unya padayon sa imong kuan no bukasyon diha o sa imong pagkinabuhi no kay kung isa may nakadaog nga presidente, kung isa may maayo man ilang programa, no? Mga maayo man lang programa, kita rin tanan makabenepisyo na. So, kita magpadayon sa pagpakabuhi, no? So, ug magpadayon sa atong mga
hustle hard sa kinabuhi no. So, maligo sa ko kay malakaw ko. May buhato ni atong migong Charles no. Na. Palagos talya mami. Dudong ko, adong ko. Talya ba? Babi ka mo mainom yung babarugong kung alas kolya. Di ka di ka maluoy nga pabarugo mo nagtanaw ra na cellphone. Kan? First case sa COVID diri sa Kabulian. Kining giputos. Alsana do, alsana. Bantay gyud mo gid. Ano man? COVID swimming. Oh, buhay ba ka daw? Abi na ko kuana ka ba? Ayaw, vlogger lang. Ayaw. Daryl, Eleksyon, general may COVID. karon sugod na first case. Di pa magmasang mga kwan. Lamado pa. Karon. Iglaman no alcohol wa. Wa oy. Pa alcohol karon. Kamu sa eleksyon. Lamano, di ba? Panagagal ko lang. Loso. Luso nyo. Kadawag na bitin. Real talk agad. Ay, ba ano ba? Naman. Masam di mo. Anak sa mga oras ko, maglatag ang manok. Ikaw man mo kaon di pa di ka muli. Nga pakan uno mo kuno mo kuro dire. Iguang na baka, na baka. Masam mo nga doon mo. Masam mo doon mo kaon o istorya. Kaon, gusto niya. Aw. Kaon gamay istorya daghan. Inom po daghan. Inom bagi daghan. Na di ka maulig sayo. Binili ka kwarta ni. Udah dan susu ano, matay. Iba po to sa kanang panit sa litso na. Ito na kumay. Kuan na kayo. Ito na kumay. Chat na si Charles. Bye. Kaon dire nya. Kaon na dire lang maki, balik ulit mo. Ah. Ito na ko. Mangutang ko na si mama. Okay, mama tong bayad. Ito na ko. Lakaw ng gwapo. Panda na oh. Ganda mo. Grabe ka oy. Balik ka doon. Pwede na rin karon. Ako ray pod panda nga halobla kang gihaton. Masapa, kabilya, graba tanan. Ana po pwede. Dilisudan na to gihaton ra, dilisudan. Construction supply na. Oh. Food panda, construction supply. Mati na na. Dili ta pagaw karon adlaw. Tingog. Sakto na to. Oh, sakto na tas to. Kumusta man may eleksyon? Okay ra. Mo lang gyapon, pag uman sa eleksyon, init lang gyapon. Init lang gyapon ang panahon. Bisag BBM pa og si Duterte yun. Shout out din ni ate ka, ate. Hindi ay ito to siya. Ay ang I hate bingbong. oh, I hate Big Bo. Shout out sa mga ate. Ikaw pa rin number 1. Kata. Grabe mo. Daghan ang motor mo duloy. Oy, ano na dol? Dinauna nila ko surprise dol. Sir Tres ada punan na ni day. Galinga kayo. Rambol na niyang triple 8 lang. Trombo na tripolit. Kaya kanin puti na mo dulgi. Kuan na dulgi repent dol. Ngimol bulan dol kay para pista ta bubun ba. Lechonon na nilata. Uan din na kay. Pili lang mo dire. Ganahan mo mo test ride. Pwede ra ipatest ride ni Idol Charles. Kung may ikaw na niya PM na niyo siya sa Facebook o sa Messenger. Ako i-test ride sa inyo among kabaw na dol. Pero ang ipatest ride sa inyo ha. Amo to. Kaniyo, kaning bike. Big bike kay big bike gina daw. Big bike. So may mga teknik na to dia. Ano na siya dol. Ni siya tawag pandakstan mga idol. Back stand. Oh, kana ko tidre. Kana ko tiya. Gidot, kuno ubos. Sana mawa naman kay kusog na. Matay gaan na ra gid ay. Ano na niya? Way kusugo pa mo ipaniod to. Oh, maniod to ta. Uy, shout out sa tong idol na Pedro Motovlog. Haman. Pedro Motovlog. Pedro Motovlog. Pwede ta na nato i-shout out na itong idol. Ipa-shoutout mo ko sa yan channel ha. Oh, ato ipa-shout out. Matik. Idol Pedro Motovlog. Dol si Kwan, Ganoy TV. Matik. Idol ko no kay kaniya dol kay Wili-wili tirada ba ano. Sukod gid ha. Oo naman. Takaw. Ang mga Ganoy TV. Aktor na pisikanan sa. Iskanan lang na nga po. Sige, ala sige lagi ko anda. Kaya no. Pero mag pilit ha. Ganoy TV. Yan sa mga Ganoy dra. No. Mga katambay na to diha. Matik na. Agoy.
Kung mo rides ka, Oh. namati ka na. Tanawan na. Pag ipakuha na sila. Rides me niya, maplatan ko kanila kung tanawon. Kaya bisag ganig sa kadugay sa panahon, pamgit siya nagproblema siyang now, sa flat na baka na ako ngaligid. Diba? Ano agad siya? Kapag ikaw na buhat trabaho, pero ano kaon, naghan. Okay ra ka? Busy ka no? Dol. Sorry kaya. Sorry kayo. Magkano kayo tag mga kuha. Nambay obligasyon ba? Oh. Ato na ta dol? Inahinay na Ato tayo, ha. idol. Ato na mi sa binyo. Wala sa tayo mga service nga car karon ha. Okay ra kayo? Kariton. Ari lang sa mi sa Inmax. Oh, pili pa mi dire pero kani mo napilian. Sa Ghost Rider mo na. Kani. Ghost Rider lagi. Kuha ni siya, junk shop riding. So shout out sa tanang empleyado no. Mo na yung domino niya, mga characteristics of a smart employee. Pakita na ko sa inyo ha. Pakita. Only in Charles, dire. Dire na ni sa Charles Mall. Residence. Oo. Ilang. Ano Charles? Construction supply. Oh, Golden 5C Ah. and Lucky 5C. Aha. Characteristics sa good employee. Picture ni mo Ah. post na ako. Patik na oh. Time conscious, oras rin bantayan. Kanay nga yung dalaso? Keep an eye on details. Himantayon ba? Tara! Uy, shout out nito idol si Range. So, Ray si Kwan. Ray Ray sa- Vincent. Ray Vincent, range ng bugo. Ay, idol tao ba? Yeah, Kana. range ng Kani bugo. mo si Kwan. Kasi pangatay mong page dong? Bad shots. Oh, bad shots day. Matik. Tayo ako nang kinakusgang operito na ko na. Mga tao dre, mo nandi ko mahangol na ng range of ni Kwan ni architect kay ako ara ng mga tao na akong range of. Okay ra ka? Okay ra ko. Okay ra ka. May anda na tirada na. Ako ang pinakakusgan gid si architect. Absent ang ginatay rin. Aman. Namin ka ron sa Kwan. Gairan. Barang Melina, no? May pavilion. May pavilion dapit ba yan? Nag-count me og kaning special connection man diri. Gisuroy ni nako sila. Gisuroy nako ako ang idol nga si Architect Dara Bisaya. Bani Bisaya. Man sa idol ba kausa? Yeah. Benji. Shout out. Ako na idol Benji. Architect na. Si Range ganina dito sa balay. Amo naman gibidyoan si Range. Pagtanaw niya, uy, Range ni or gas Range? Soko mas ko. Kabuangan ngayong si kuya. Soko si kuya. Hindi na masok ko akong idol. Idol man ako. Paling ko stay para power. Power. Ako idol. Ara, architect. Are mo ya? Oy, na mo sting da kuya. Kaya gini mo bang? Ako na idol. Architect. Ay mo fiansa lagi sa mga tao na to lagi. Wala di ko mahadlok ng mga concert dra. Uwang Nana sa ninyong bay? na skinit karon dre sa kuan. sa San Hermio Complex. Ang animal ay. Imo na, buanga ka. Oh. Ha. Na taro nga. Ana ra gini siya din siya pwede kuan. Landscape din siya. Yay. Kuputra, amawa ka. 4 meters and 42. Oh, 4.42. Mahugsag 5. Layo pang 5 ay yate mo eh. Kuan, duha ron ni ka fit. Asa ka dito.